Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله على نعمته الحمد لله على نعمة الإسلام والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد أن الله تبارك وتعالى قال في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاتقوا الله ما استطعتم وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga urip wallah di itano prasarasayan nagupanaguntaman agian kaya ulan-ulan Ramadan adi itano ron makambaan makanggalabak sa mga simbatan o siku wallah bu mga amal tanong sakap ke sabutitano kap ke tukawitano si iku mga kabayar kita no Allah akawiyag kabayar kita no Allah kapagintaw taman saya kapan tagir kita makapatay na si iku kasusuat Allah ay katur Allah subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum wa ati'u kalakan kaso Allah samgalibukang kaso mga suguan yan nagupananggilaing kaso mga lalangan yan na pangunutang kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala wa anfiqu khairan li anfusikum gusto kanu sa kamapian ang mga ginawa niyo para si ko mga ginawa niyo sabab sa giyang kaya limu Allah subhanahu wa ta'ala di na maar o di na dikesar apan depat di kuma agda-agda na ipambagay niyan si iko tao akabaya yan ipupasan niya man si iko tao akabaya yan diyan kaya di itano kapanaguntaman kaprasarasay na ubang maada sa ginawa tano aayakaw uruan kugagawar kita no Allah ayakaw uruan kulimur kita no Allah na sadin sakala alimutan no siya mga kaan Allah at taya amagandan na mapupus agian kaya sa pulugawi iya bituan tano sa rahmah limu. O kaya tira Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'alallahu Ramadhan kana awaluhu rahmah biyali wal agian kaya paganay sa pulu ko kagagawi ko Ramadan o di na kadundo si ko Ramadan alimu na aya imbabitano sa giyang kaya di itano kapangalimu di itano kapanaguntaman sa kaadner kita no sa gagaw nagyang kutua katagor katano o katigr mas matindi o di na mas mapuro daradat so kapakatigr adi so kapuntang kasaba so tiga basara ba al-halim pwede siya ingaran wallah aging kuto al-halim matigr na mapuruanan pangkatan adiging buto as-sabr kapantang
panta. Aya pa kay si iman to naging kaiya di itanong kato kita kiasang kaya limu. Ino mga day misusugat udi na masuswa ang tawa kadi. Na ayad na titwa sembagyan na mapupuripaw. Di masusugat, di masuswa. Diyan kaya di itanong tiro na limu. Apugusar tanwa kapapantagan na limu aya at temporary. Limu aya amatagsagan. Ugaid na sutitwa pangalimuan, sutitwa kapangalimu, na yata da maswa. Anto na ibtirunak na temporary limu, naging kutuwa di itano ka panaguntaman sa ino taro di prasarasay ka uba makaladaw sa pamilyatan. Uba mitanan sa mga warisan tano, mga watatano. Uba kabiyai sa mga pagaritan. Uba di makarapang sa mga karumatan. Naginan ilimu amu akatan. Matagad, matag temporary. Ugid na ayat ito limu. Adai kedaian nagudi kepapas. Laging ko tabituan tano sa limu ang gulalan ko para tiya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Limu ang gulalan sa kapakapag-Islam o mga pamilyatan. Mga watatan, mga karumatan, udi na mga pakiyamaan tano, pakiwataan tano, mga pagalitan. Ando sabab, tanudan, si isagyan ko tuwa kapakatalinguma o mga warisan tano, mga watatano, mga loks tano, mga pagalitano, karumatano, si ikukubo na kena ubakiran pagisian ay kala asalende abulawan amiati muka ku dunia. Udi na ay kala aparahisan amyang bagian kasi ko dunia. Udi na ay kala amya sukat kasi ko dunia. Kena uba pagisian ko pamilya tanu imiya kambalay sa mga mansyon. Miya katrak sa mga raptor. Udi nakagya kamo ito nagdibud maar at tamukian adikaitum. Kena uba pagisian ko pamilya tanu watatano ko kapakameran ko kubur. Ino miya kataling umakasi ama usuk ka. Kena uba pagisian ko pamilya tanu ko kapakataling umeran si ko kubur. Ino da ka makalpas pita ko katatago ka sa dunia. Da ka makalpas mutu, da ka makalpas bumabi. Daanan, ibanan pagisian ko mga pamilyatan sa kapakataling mayroon sa alungan na mauri na sabot sa giyang kanakagatalan tangiran ko mga kuburiran. Ayamat ang benaray pagisa si ko mga pamilyatan na mandrabbuk. Aya pagampangan ay pagisiun si isang kanakuburian na antaunon ikadnan ka. Antaunon ituhan ka. Kakagiging ka na kubur na ayakatiro no Uthman bin Affan na mata-mataan na ayapin na kaipkal ka kan adar pa kung kapag-imbestigar o mga malaikat wallah subhanahu wa ta'ala aki susubunian sa katugalin tano sa alungan na maura na si iko kubur sabab sa kagitawan-tawan daapad. Pagisiyang ka, adid na bang kami pag-ubay kung mga pagaring ka? Daabang kami perembang kung mga wata ka? Daabang kami dedekat kung mga karumang ka? Tunganayin ka? Kaskab, tawan-tawan dapat. Na aya panakatiro Usman bin Affan, naging ka na kuburi pagampaganay, adar pa sa isa alungan na maurya, pulimpo sa adar pa sa isa dunia. Na amay kasutaw na makasembag piya sa isang ka na pakuburan yan. Maswayan agyan ko tuwa simbag kung kapangimbestigaraw na umakapas na sabnar agitod ni laladay asunod. Amita taros sa kapakapas yan dan sa kapakauman yan sa alungan ng mawar. Naupup man sipiat si isagyang kanakubur nagitod mambuhi ito daw. Akap sipiat o kapakatindigyan sa hadapan mo.
Na pagisi andrakaman rabbuka anta unon ikadnan ka. Ino mga day mabtiro ka aswallay Tuhan ka. Kagigyan ko takabasa tanay sa ko gigawi. Apya sa mga ngaran wala nadabang kaon katawi. Apya sa mga sifat wala nadabang kaon mabalang. Na apya pan katawan ka. Adna sa sabutan na kaon na di kaon matao maplay sa ginawang ka. Kaya buo siya butano na swallay kadnan tanong. Ayatan ng pagapasan, ayatan ng panganian, na kanaw ba tanong budi pagapas? Kanaw ba tanong budi pangni? Igirami akan damar tanong, na pagampakan na mapapigir tanong, na antawa sa mga tungan na sa dunia, mga giginawa, at dabubalasan na ginawa, na anong kamu pagapas? Kanaw ba lagi ng mga sahabat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Akala mo lang maniran nakakro kabintangiran ko katatagiran sa dunia na si isiran di ibagapas ko Allah. Makagdam siran sa kagya kamauto na sakit taulo na si isiran pagpanganik ko Allah sa bulong. Ad namin dira sa kaliran makapantag ko kawiyag na si isiran pagpanganik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ang makasulbar ko wida kaliran. Nasa katano napaparati ang tano, sasamutan tano, katawan tano, aswallay kadnan tano, pagapasan tano, ugid na rin umiyataman. Na ipagisar katanuanan si ikukubur, mandrabu ka, anta onon ikadnan ka. Na amay kadang kamaknan, wantawa aswallah, kipupantagan na kakwallah, kabenar na kau Allah, na ayamabturu manusia na tingin na la adri. Mata-mataan adid nakatay ko si ikukad na. Na andid ni kasipiyat ka. At tiro na ka adid nakatawin ka kung kipapantagan nakapadnan ka. Na makamuay naging puta mga malaikat amaawid siran sa rantay. Udi na putaw ay siyang kaliirar ka. Ipup sirar ka nabigod ka si ikulupa sa pit o pulo ka hesta. 70 feet. At igubagbawasan. Na oriyan o kapangargar karu. Oriyan o katalingar karo, katinggasar karo, kakagi ada kapatay. May kasud ka kukunan o kawyug-yug, ada ba niyan kapusan. May kasud ka kung kapagintaw din na bangkan dira kapatay ka. Nakaluit ang kahirapan na makamuayang ka na ipag-isiran ka. Say kadua. Man hadha ar-rajulu alladhi bu'atha fikum. Pag-isirar ka na antawasod mama, antawasod tao, asyugur kan Allah subhanahu wa ta'ala ala diwan aprawatan ko kapagintaw sa dunia. Sungkadan sukagya kamuto na kaya pagintaw niya. Ino mga day mabturo ka as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayar katano siyugo. Sabab sa kagiso Nabi sallallahu alaihi wasallam na did nakatawin ka kung mga ukit-ukit yan, mga paparangay niyan, mga ulaulan yan. Na adam pa na pagkataon na katano, aminit taralo, so kagya kamauto na karata o katero. Kaya din ang tero na mataganan sunat, mapiyaw galabukan ka na, mapiyaw din kang galabukan. O pa man, nagkagagang ka, ading ka di palamulamun, so paparangay no Rasulullah, ulaw-ulaw Rasulullah, ukit-ukit Rasulullah. Igang kasumbag sa anong anamorya so Nabi sallallahu alaihi wasallam inabing ka susugun ka akagya ka mo ito na mata-mata nas ka nasasangkaan ka sa mga ukit-ukit yan mga paparangay niyan sa kano po maginagiman ino katawan tano anto na iba ukit-ukit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa iko kapakakan nagusi iko kapakaturog subhanallah. Kaya bubawalay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa suldawalay niyan, kinipentag niyan kung pamilya niyan. Na amay ka mata-mataan, mas mala din ka di ka presyersi, din ka di ka pangadega. Si iko piya nga bubantugan ang mga kafir sa isa dunia. Si iko kagya kamuto na piya nga bubantugan ang maungkir ko Allah. Na ayang ka di pangadegan, ayang kalalay di mabusis sa amapya sa mga statementiran, mga katiriran. Na din kakagya kamuto na kitagun sa kipantag su Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga katiruyan nagusi ko mga galabukyan nan nayawang ka kamata-mataan ay pagisir ka man hadha ar-rajulu alladhi bu'atha fikum
anta wa asudatu anta wa asumama asyugur kan wallah askanen Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sabab sadang kadin katagu sa ginawa o mga paparangayan rasul ulaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat man mabtulu kana ha la adri mata na did nakatawi ko mga sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did nakatawi ko si mga paparangayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makami ang panaging ko ta malaikat apapuggan yan napipinggan yan namigol digapman puruman si iku kagya kamoto na ampas ulupa sa 70 kahista na pinsan sa manusia alingin sa manusia nakagila yamutu fiha wala yahya da abang kapipikira sa bang kapan kaputay ugiid na kasasandengan ka kararan dengan kaso karamasen na kalwat ang kairang masay katlong ngay pagisir ka anto na iagamang ka diyan ka iagama tanong ay pagisir ka tanong na kena ubaya kaya orang sang agama tanong nakasiyumbayang kapusa kapne haji kasyakat udi nakagya ka mo ito na suping barangsan kaya between sa agama naging ko ta complete way of life tarotop adiyang ka au kitukit o kawiyag-yag o kitukit o kawiyag-yag kaya pero na agama naging punta ka karo kabintang ka kung katatago ka sa dunia na anto na ikasuso ato no wallah kabay o no wallah nago anto na ikasuso ato no Nabi sallallahu alaihi wasallam kabay o no Nabi sallallahu alaihi wasallam nagi man ay pag-share ka tanong agyan kaya kapag agama subhanallah ipag-share ka anto na ni imam ka wama imamu ka ino mga day keepas ab kebati ka sa Quran keepas ab kelkat ka sa Quran keepas agya ka mo to na keerkan ka sa Quran sa ding kon katemata anta ka mas malaka siyapang ka ko mga libro mga kitab aging kay mga sarwang adisu kitab Allah subhanahu wa ta'ala nangoripun wallah tanto ya man akapakabuuman nagutan to ya man akapakadirasag ama penggulaw-law pisa katawan amay kamakaw sa hadapan Allah subhanahu wa ta'ala adi tanong maswa so titwa ukit-ukit akapagagama sabab sa piya katana wallah sa isa Quran wa may yabtaghi ghayra al-islam dina la minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin qatiru ayaw Allah subhanahu wa ta'ala wa may yabtaghi ghayra al-islam dina sadun sa tao ang bebanug sa lalan bebanug sa ukit bebanug sa kagya kamoto na deleg niyan sungkad niyan pagunutan yan apaparangayan ulaula didebiutan makaliw si ko subuan wagama makaliw si ko kabayon wagama falay yuqbala minhu na mataan wallah kadidin terima anu wallah so amal ka kita lingumang ka sa alungan na mauri ang mabubulag ko gitu-gitu kapag agama falay yuqbala minhu didin terima anu wallah na gibu diun katerima Allah subhanahu wa ta'ala sagim ko tuwa kagya kamoto na kaya pagintaw ka adang kamisong kadkuwagama kaya pa na inisyong baton wallah na wahu fil akhirati min al khasirin sa benar apakataling makasalungan na mauriya pedeka ko pakapendemar na wallah pedeka ko siyasian na wallah pedeka ko pelaklak na wallah pedeka ko pelapis na wallah ay lalaw kapagintaw sa dunia abituan ka sa happy life sa isang ka dunia kumya ka piraragon nauriyan yan napakaw makasalungan na maurin ay isang biun nakapakandirasag sa daig kapupusyan daig kudayan na mata-mataan na gina ni titwa ko saran sa basa sayang gina ni titwa ko saran sa basa ilang gina ni titwa ko saran sa basa na kanugunian kamata-mataan na miyagintaw kasi ikudunia dan ka mas sugat so kabiar ka wallah
dan ka maswa sesuatu terkau Allah dan ka kau kiti suukit Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kami pagintaw su agama naruuden magpuun su kapakan demar sa dayon sa pandai kedayan ay taman akapakapendemar o manusia sa isaging kutaalungan sa isaging kutagawi sabab sadang kakapagagama piya-piya sabab sadang kakapangadaga kung ukit Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sadang kakapangintuhan ay taman nakapakapendemar manusia naging ko takapakapendemar manusia na din kikumpir ko kaya pakandemar ka sa dunia da porsyento o kaya rasayin ka sa dunia kaya pakandemar ka sa dunia kung kapakapendemar ka sa alungan na mori na anto na iketiro o Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mori ko tao ang makapendemar anto na iropaan nakapakapendemar yan na ilayan niyo sa suratul Furqan o di ko karibat ko ketiro on wallah a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'ar rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'anil dhikri ba'da idh ja'ani وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب سبحان الله سبحان الله Diyan ko takapakapendemar manusia sa danyan kapakapagagama piya-piya danyan kapakapangintuhan piya-piya dan yan kapangadaga si ukit-ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya pemagangaran yan naging kaiyang bela akagya kamautunat mga bela aliman yan mga kamarian na ayan yan din kedasan ayan yan din pagraben ayan yan din pemakaben na kailay ka sa tawa di na di pa magutagan nagi aliman na di na pamansing da so di makan demar sa dunia na dabatan o may tao abanyan kiadas alimanian banyan kiadas akamrian ugay da mata-mataan na sutaw ada makaswa magagama mata-mataan na sutaw ada makaswa mangintuhan mata-mataan na sutaw ada niyan maswa sa ukit o Nabi sallallahu alaihi wasallam na aya kapakapemanian sa tarutok akapakapendamarian na kedas niyan ang bala limanian na kedas niyan na pengguruok along tuat tigwallah kedas ng mga tao ay naniyeran a ginawairan. Iniran paganiya a ginawairan. Nabigang kau Allah sa ukit ay pagintaw ka. Inna ad-dina indallahi al-Islam. Ayabu ukit na tirimaan wallah. Ayabu lala na tirimaan wallah. Ayabu paparangay na tirimaan wallah. Ayabu pangitaban na tirimaan wallah. Naso aturan aguna na o ab inindo wagamatan o agama Islam. Nasabab sa dan kau nakapangadaga kabiyali wala ka. Dan kaun kiawit na akal na aya ini betul ka wallah na sa alungan ito na may laing ka sa mga tao ay naniyayran a ginawairan inaniyayran a ginawairan kanaw ba ka inaniyayaw Allah kanaw ba ka inakal wallah kanaw ba ka liyalim wallah kanaw ba ka inakal Muhammad kanaw ba ka liyalim Muhammad kanaw ba ka liyalim waga makasaka mismo imyan niya sa ginawa ka naging utadinan ka pamansin nga mga kabisaliman yan nanto na din ang diterun yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laytani lam attakhidh fulana laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula subhanallah along tuat tigwallah ang mga tao ang kambanganiran ang mga limayran sabab kukianiran sa ginawairan asar ta ipengguro ukiran aurangis sa ginawa adiran tiruon hey duan ako subhanallah hey kanugun ako subhanallah hey milang ako subhanallah uba kubu miya tarima sunduan wagama Islam uba-kubu miya sapi daw. So paparangayan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uba-kubu kaya pangunutanan sa mga sugan wallah.
Ya wailata laitani lam attakhid fulanan khalila. Uba kubu damat tarima si Said Abu Layuqa. Uba kubu damat tarima si fulan aginawai. Laqad adallani 'anil dzikr. Kasabun sebenar abya belaga kunian ku tadadadamu ku Allah. Sabun sebenar amya kakakunian ku pudi-pudi ku Allah. Sabun sebenar amya watakunian ku simba ku Allah Subhanahu wa taala. Sabun sebenar amya pukasakunian ku unut ku Allah Subhanahu wa taala. Laqad adallani 'anil dzikri ba'da idh ja'ani ku orian ukia sabuti kurun. O kapugalayo no mga ulama, kapugalayo no mga tatao, kapugalayo no mga ustad, kapugalayo no mga tablig, mga imam nagusupud ang mga tao abigan wallah sa kenal sabut ku agama na di ka di matiro uba ko siram bumi tarima ada ko siram mipila ka kagi ako kay pangunutan agi yung kay dayo akan bulayo ka akan asabnar akya kaidan ako niya. Wa kana asyaitanu lil insani khadula. Raw paano syaitan ko manusia apugusaran yan sa dirty tricks, nasty work, clever devil. Anto na ipugusaran na kao manusia dirty tricks, marsi ka ukit, marataalalan, nasty work, kaya kasi singaya pa parang nagalabak, clever devil, palikat at tangakal. Ang belaggan niyan si iku kasasuat wallah katugukan yang kurang itu wallah. Belaggan niyan si iku maliwan katugukan yang kumalibutang. Pagkailin yan kaso ribat aya benar, naso benar na aya ribat. Subhanallah. Gina so syaitan amin babalaka. Andeng manapya katanar kita no wallah sa surah Yasin. O katirun wallah subhanahu wa ta'ala. Alam ahad ilaikum ya bani Adam an la ta'budu syaitan. إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراطي مستقيما ألم أهد إليكم يا بني آدم bahkan rekan watik wallah dabagan adian di hai muria tau Adam bahkan rekan watik wallah dabali apasan hai muria tau Adam Allah ta'budu syaitan ubanu yu panguntar masulalan o syaitan ubanu yu pangadega supasi o syaitan ka mata-mata ang asupkipusan o syaitan sulaka o syaitan naginan so ukit ariduay sa kagya kamauto na mapel innahu lakum adu mubin lango na di man gulaw syaitan nagiti kagya kamauto na riduay sa mapel da suisu atas wallah si ko kagya kamutuna agama auntol baka makasalo nga na mauri penditan ka sa syaitan kadnang ko mi akala ko syaitan mi binasa ko syaitan tawindig sa syaitan si isagyang ko to member yan udi na darpa yan way mga manusia mi akala kan mi binasa ko sungano si namatimo-timo sa mga tao mi akalian at ginakatawan niyo inuakan sa kanong pagkakala dan yung pangadagay tutulan dakan akyara lang itana ko Allah sabab sa kesang kakurun pinilaka ko Allah sabab sa kinigagudong kurun na iman to at tigin na miya akalakan sa kano na miya lalimakan sa kano na si isagin ko takyara lang itinakan wallah na tiyundug ako niyo sagin kaya galabak panaguntaman na lang ito Allah na palayata doon palakudasin ako balian nagupalaya din prokunitan akagya kamo ito na na palaya keruput anur gapatano na malagi-lagi tino palaya din pakadebang na kunaraka wal iyad billah mga darayag sukatir Allah sa isa Quran anto na Peter Allah apad ang mga darayag akap kasabutan tanurun sa Quran udi ako keribat na sa surat Taha sa kapusan qala ihbitu minha jami'a ba'dukum li ba'din adu فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قال كذلك آتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى
Subhanallah. Subhanallah. Puunan mga manusia aswa po tanu Adam agus ina tanu Hawa. Na inirdirun wallah tingin na hay Adam ihbitu tepakenu sa dunia minha apa dekas sekarang Hawa jami'a amibtalun qasu azazir askana su syaitan agus suwate anak khannas ba'dukum li ba'din adu nasumbuta anu Hawa agus su Adam naridu ini yang sumbuta anu azazir agus su khannas sadayon sa pakataman dayon sa dayon na tindug tanu wallah atuma tindug tanu wallah wasiat tindug tanu wallah andau pinggunan utanunian antun ini tundugun wallah sangkan ayat ko orian uga pakatana niyan sa maridu itanu sama pagmasun so tigira na baik hook or baik rock sadi sa ukit na kaya kamo to na binasa itanu ndedeg tanunian bural ang tanunian na ay ini tundugun Allah subhanahu wa ta'ala agunan or kita no mga oripnian, mga kaadnian. Fa imma ya'tiyannakum minni huda. Na amayat ti wallah ka makaumar kanu su guidance. Makaumar kanu su gunanao. Makaumar kanu su turuan. Faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Na mata-mata anay asadun sa muno terkanu ku gunanao. Sadun sa muno terkanu ku turuan fala yadhillu. Na didna ukit aka kededeg ka kededegyan ku dunia didna ukit aka kebinasaan syaitan wala yashqa na gudip pen maka pembuuman di pen maka pendemar sa kapakaman sa alungan mo subhanallah na orian oge pakaregar ketanu Allah sa kapagunit itanu si ku Quran ayat tanong belin apangitaban tanong ko pagintaw tanu si ku dunia Orian uga pakaregar kita no Allah sa agya kamo to na pagunutan tanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alladiyon abro ta namapya. Orian uga pakaregar kita no ron wallah subhanahu wa taala suagama tanu agama Islam na ayatan no ukit ay pagintaw. Sukadnan tanu pagapasan tanu tinabangat tanu panganian tanu na orian na inisumpa ton wallah na warning pagita pangangalak. Nanto na inisumpa ton wallah وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا sadun sama to underkanu at talikudan yan so taden tademarakan zikri pudi-pudi ku Allah aya pakaanta panon na so kapanambayang pakaanta panon na so Quran pakaanta panon na so mga pudi-pudi si ku Allah mga taden si ku Allah na sadun sa tao talikudan niya sa sambayang indireno niya sa sambayang kamatambang kubalibukyan sadun sa tao at talikudan niya sa Quran kamatambang si kukagya kamauto nanganin akasibisibiyan yan sadun sa tao talikudan niyan sa pudi-pudi si Allah tawarang niyan aginaw fa inna lahu ma'isyatan dhanka na mata-mata anaya apaka pagintaw kau Allah sa kapagintaw at tarutup ama simpit akan buuman agu kapakan demar agu awidakal sa did na banyan kageda sa did sa pakataman subhanallah yung masimpit na siyo to sa dunia na tamasi kung agapos ka kung pagintaw sa dunia nakapagintaw masimpit diyang kutadangka kapagintaw masimpit na isa akialyo ng mga ulama na pakaumang kasi isaging kuta pakumuran ka na andad di kibita dulawas kasi isaging kuta lupa na sabab sadang kapagagama piya-piya sabab sadang kapangunutan isu Allah naging kuta lupa nakagya ka mo ito na lupit ang kanyan sasaan kanyan gepak kanyan na andi ka sasaan yar ka kalupitan yar ka kagepakan yar ka na marupet akagya kamu tu na norga pa manusia na makasuwa-suwa iso kagya kamu tu na ribs diyan ko tati kita nwa ribs diyan ko tu kagya kamu tu na matatango si isa lawas tanong mga tulan na kagya kamu tu na makasuwa-suwa isa kagya kamu tu na makasurang-surang sa kya rup-rupet ang norga pa manusia ada pagagama si uga pagintaw na sa dunia subhanallah diyan ko takapagintaw ma'isyatan dhanka na isa kaya panutulaw sa hadis na andad ni katago kasang kuta kubur ka napakapubutan rakaw Allah aging kuta pito timan anipay. Giyang kuta pito timan anipay na uman isaw na pito timan aulunian. 7 times 7 equals
equivalent of 49 hijj. Pito timan na nipay umani sa timan sangkutan nipay na pito timan na ulunian na aya kadakala ulwa nipay apakabut ka sangkutan kubur ka na 40 agusyaw. Hey tao amala ikangiri. Hey tao amala ikalq. Sa mga baranaranap. Adin yan kegah, iban yan pegiliah, iban yan ubaya, iban yan kapti. Ay pandapat ka sangkutan ka tentang kas ikukubur ka makambuter ka aging kutapat pulagu sewa ulwa nipay. Di nga ang kairan adid nabang kakapalaguin nagudid nabang kakagya ka mo ito nakapakaligtas. Giyong kuta mga nipay na yung kutuluiran na tuminangadin. Sabab sa giyong kuta kapsusupan yan kung mga gata ating o mga tao sa naraka. Sabab sa kuta kausugin sa bisya. Sabab sa giyong kuta marsik ang mapapadalamun. Amin bubati karubu, amya susopyan. Na itu kaiyan kauto na umangkan yan makay sa matuka na adin anipay aya kabagar o karangkaw kibubulog o kararandir o bisan yan kulawas ka na sa ikos suldo pito pururagun. Subhanallah. Kagagang kaya. Patpula usyo anipay na makay sa sakiran matuka na 70 years na titinggas ka makan didamar ka. Subhanallah. Subhanallah. Na kana ubarubo si isang kuta kubur ka gibud kaya puniron siyang kuta karumasen ka na inisumpat walla a continue sa giyang kuta karumasen ka a Peter walla sumpat ang ayat wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ay now paguyag gaw Allah sa alungan na mawriya padaka ko mga pisak baka makasal alungan na mawriya itiling umakaru Allah padaka ko mga buta na pranuranong kasi ko Allah. Qala rabbi lima hasartani a'ma. Kadnang ko ino akong kaini pakapbutas alungan na mawri. Ino akong kaini paguyagas alungan na mawri apad ako si ko mga buta. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha. Sa kamanatig wallah subya ka mohon sa Quran. Sa kamanatig wallah subya ka mohon sa gunanaon. Sa kamanatig wallah miya ka mohon sa sugu. Miya ka mohon sa mga panduanakan. Fanasitaha. Inindirenon kau tu. Dan kau tu tagu isa ginawa. Mas piyakala kay arga sa opisinang ka di susuguan ka wallah. Mas piyakala kay arga sa tindang ka di susuguan wallah. Mas piyakala kay arga sa kagya ka mo tu nakadudang angka ko pamilyang ka, wata ka, pagaring ka, karulang ka di wallah. Mas piyakala kay arga sa di ka taap ko dunia di Allah. Wa kadhalika al-yawma tunsa nasalungan Allah imanto na ipenderay no nakasakamambu sa ridda bakor kalamut. La ilaha illallah. Nangorip no Allah. Ramadan Karim. Ramadan al-Mubarak na ay tinud-tanud kanu. Pamagitong kanu. Hasibu ang fusakum kablaan to hasab. Ito nga niyo ay ginawa niyo kudar kanu panakapamagitong nga. Zinu ang fusakum kablaan to zanu. Timbangan niyo na ginawa niyo kung mga amala mga pipi, gusto mga amala mga rarata ko dar kano panakapanimbangan. Kasuntigiran na repentance, always come at last. Mata-mataan na niya. Benar, subasa o mga sarwang, adiran tiro na repentance, come at last. Ay makna niya na sukang buuman. Na lalayon si idin matatago sa kapusan udi na pulimpusa na si iko daniyo kapakambuuman si iko daniyo panakapakandemar kapakawida akal na sarmpangan niyo sukad na niyo na atubangan niyo sukad na niyo na pangungunutan kano si irkanian na pangadagan niyo sa agama niyo na pagintaw niyo sa agama niyo kang kano mabulag sa giyang ka nakapagintaw karumasya. Subhanallah. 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 Bupandapating ka man. Yung kutataw ang mapasang ikataap sang ka dunia. Kaaya din yan di kataap naging kutatig tanwa luxurious life. Enjoyment life. Sungsang ka mga kabukidan, sungsang ka mga kapalawan, sungsang ka mga bandarenged, sungsang ka mga city. Sa ayabu ipsungyan nun nakakalami-lami. Kamgaya kasamsam sa mga pipya, kakadas sa kagya kamauto na mga panganang ka na mga type ka, na malong ka man pupandapati amay ka makaw makasalungan na mauri, amatang kada amapapas ka kulim wallah, mabulag ka kuranon rakaw Allah, madaka dun si ko kagya kamauto na agamang ka, aya kagya kamauto na ketotal na sukya pangunuting ka, kung nga ka ginawang ka, na aya ipagisir ka sa isagyang kutalungan. Ino, hey manusya, baidatu
ino ad nagkatuusan ka o kaya pag-happy-happing ka sa dunia, kaya gumayang ka sa dunia, kaya pag-life ka sa dunia, na mata-mata anaya aaya isimbago manusia, si isang kuta mas sa akyata amin yan kumasupiit akarumasen, na ya Allah, hey kadnang ko, na ipuundan ko kata amiyakan ko siksa ka, ipuundan ko kata amiyakan ko rarangit ka, na mata-mata anaya adid na ba ko ketusan akamapian as sumiagad na kan sa dunia kapalad miyada nagupalad miya papas kakagiya aya mi atubang ka awid akal naging kuta palaya karomasyan ada ka kedayan. Subhanallah, subhanallah. So manusia amiagintaw sa isang ka dunia na karomasyan, so tikita no makapita na awid akalian na suy pagutunian o di na makauto na wida kalian na suing gabi niyan. Ditar, nakagya ka mo ito na matatagal akap kami niyan sa lawasyan sa babsang kuta. Kadap nagatok nagasulot yan. Nasi ko turugan yan na danyan din mariper swalay niyan. Nasi ko pang dadaan na doon din miraut sa bakagya ka mo ito na makasirbis sa mapya. Ugid, na danyan pakalipati sukad na niyan. Ugid, na danyan pakalipati suagaman niyan. Ugid, na danyan pakalipati sunabi niyan. Napakaw masalungan na maurya pamagitong napad ko kitong sa itong namapya na andi katang kadaun apad ko ini kalimu wallah na ipagisiun. Hey manusia, amiagintaw sa dunia karumasyan, miagintaw sa dunia paled na widakal, iman to sa giyang kaya taming kakulimur ka wallah ipagisir ka, adam pagdam ka akarumasyan asumiagid ka sa dunia, na makaguro sa sutigtan no ebi guro na tears of joy. Kagurook sa kapipya ginawa, kagurook sa kasasuat, kagurook sa kapakaukor, kagurook sa damaribat, kagurook sa kagya kamauto nakapaguntong, na ako na matirian na mata-mataan ku Allah, mata-mataan ku Allah, kagyang kaya maluakan kaya taami kulimura kan wallah. Ada ko pun kagya kamauto nakasawiti langon kagibu agya taami akan kulimu Allah. Amiatangkad ini kalimu aku wallah, miatangkad apaka surga anak wallah, na ibat ku wallah kadidna ketadmang ku sati mambu asumia gedrak nak ramasya sa dunia. Subhanallah. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Pangusiat ka atig wallahi Muhammad, pamakatadmu ka atig wallahi Muhammad, bang tuma ka atig wallahi Muhammad, ka mata-mataan na suka pangusyat, mata-mataan na suka pamakatadum, mata-mataan na suka pangangaloy na paranggay kipantag kumimarateh, mga loksami, mga pagaryami, mga aryami, mga pagaryami, mga bubemi apong magkinagimanto, giro kang ko sa sangatiw, sigidang ko sa hadapan niyo, aman isa na pikir na tunod, na malunian din bawasi, malunian din kanatiso, kibubulog. O kawiyugig sa dunia kap kailay tanod, nagyang kaya mga ulaw na tanong, mata-mataan, as sumasagad tanong sa karumasayan. Adi inggulalan sa giyang kaya mga ridwi tanong sa agama. Di inggulalan sa giyang kaya mga surang at tanong sa agama. Adi isirang galabag sa kapkara sa itano, kapakapandamar tanong na malutano, pikir malutano mamagitong, sa uman isa nakagya kamoto na tanuran yan, suagaman yan, na pangadagan yan, suagaman yan, na pagintaw niyan, suagaman yan, ugid, na di tanong pangapad siya kaya mga tao, aya miyas sukatiran ko agaman nakapupola, aya miyambog yan yan ko agaman nakandidapawa, antay mapasang, antay kagya ka mo ito na ebu matao, antay ebu sumasabot, di tanusan pangapad, si isagyang ka nakagya ka mo ito na kapag indapwa, o di nakagya ka mo ito na kapag ipola, kadabasan kesukat tamapya, ay buunganan nararangit wala, si itano mga pad, sagyang kung nakagya ka mo ito, na mga tao pagandad niya swagama, na kadatan si ikwagama na unutan tanu sukatir wallah si sa Quran alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika hadahumullah giyay pagugitan tanu sa kapangdegatan si ikwagama saya katir wallah na alladhina yastami'una alqawl mga tawa pemakinagniran so api antuna kelasya katiru api antuna ukita katiru fayattabi'una ahsana na oriano kanagaran katiru mapya katiru amargan katiru amalabu katiru marata fayattabi'una ahsana na ay pagunutan niran na sumapyawn kamapian niran ay pagunutan niran na sukagya ka mauto na kesot tiron suginawiran
ulaika hadahumullah agina ni mga tao at titwa pingguna na wallah gina ni mga tao titwa tiru wallah panganintan si wallahu taala agin kaya dia karkado diga panutulan sa mga bububa na uwad na metero ak na ribat na dia kuni pagunuti ka ang yasa korkano na uwad mo na metero ak na mapiyon na unutin niyo kapsyak siyang kuskano sa kagya kamuto na alungan na mauri api ang taon nun kumang ulamatan si isang ka Pilipinas nagusi ko nakagya mo doon na pananggilan tanong panganin tanong si wallahu ta'ala mapatano si isaging kutapang ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan Allahumma warzuqna tibaa ya Allah haykad na nami na pakiilain kar kami sa untol ko kapakapakaw untulian na tabangi kami kasakang galabu kami mirun nagukaunot ya mirun Allahumma arinal batila warzuqna ijtinaba naguhaykad na namin na pakiilain kar kami sa ribat ko kadididugyan nagusto kagya kamo to na karibat yan na tabangi kami kasakapan ng gila ya mirun kaya mataang benar na apiapan managtano sa mga bipya nagumanagtano sa mga rarata nagupaler tanod mausay sa mga dawan wagama na uditan ugupiyo Allah at tabangan tanon yan akagyan tanurun tumofik sa kang galabakat tanurun na la ba'sa fi da'batan ugaga naguda'batan kapasang la hawla wala quwata illa billah da'bagar naguda kapasang agudaan bagay sa kagyan kamuto na tawfik arwar si iku Allah subhanahu wa ta'ala pagapas tanon sa Allah subhanahu wa ta'ala saron tanon panganin tanon si iku Allah ta'ala balasan tanon yan sa mita taros tanwagin kay Ramadan sa di tano kapamosa sa uman mapita na misig susimba tanok walla naguman mapita na misig susuasuat tanok walla naguman mapita na misig sugalabok tanong mga pipya hey mga bay mga datu sadin sa adin amigugalid ko puso yan ararangit yan ko karuman yan udi nararangit yan ko loksyan udi nararangit yan si ko kagya kamauto nawata yan udi nararangit yan si ko ginawain yan udi nararangit yan si ko siringan yan udi na apian taad na manusia kararangitan ka ko lupa na tanakanan ko puso ka tanakanan ko pamikiran ka akibinasan yan sa utak ka nakibinasan yan sa puso ka na kakaangkaw naging ka na gani kakaangkaw naging ka na maratabat kakaangkaw naging ka na utag giyang ka na din ka na kasusurod na yatang parang ka na sumalayon nag-apabikiran ang puso sa kagya ginawa ika sa kapaking giginawa ya parabu aso-aso at kuwalla sabab sa sumanga tao adi making giginawa ya parabu sa aso-aso at kuwalla napakamasyaran sa alungan na mauri apedisiran apaka-welcome sa kapakasuldiran ko surga sabab sa tulon siran wallah ande sumanga tao aming giginawa isa dunia ayabuan tapiran na suat si iku Allah subhanahu wa ta'ala iman to na isinggay sudar payo na oriano kisinggay kudar payo ay papangkat nag-ipapanggaw na matago ka doon na pakataros ang kanupman ko surga ginan imuri-puri amusi wasyata karkano o di na tumakor kano pamimikiran ka din piya-piya nagungguda-guda ang ginawang ka piya-piya na sadin sa tawaad na rarangit kaon amay tubo nagusadin sa tawaad na ganing kaon amay tubo ad na maratabat kaon na gay tubo na bay tubo na surukanan o kawiyag-yug ka na tanak kanan o kapagintaw ka nakakaangkaw kaan makapya so kapagintaw ka balasan kan wallah ay kalimutan wallah pakabarakatan rakatan wallah sa ulan Ramadan wassalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh